Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa pag-uli sa atong Ginoo sa ilaha. Pagkabalo sa mga tao, gidumog dayon nila ang balay kung asa nagsangyaw ang atong Ginoo. Apan adunay usa ka masakiton nga naghigda nga gidayungan sa upat ka tawo. Pero dili sila kaduol kang Hesus kay puno kaayo ang balay, dili maagian ang puwertahan. Mga igsuon, stop sa ta diha dapit. Dili lalim kanang naa tay problema. Dili sayon kung naa tay sakit, ilabi na kung ga-struggle ta. Pero ang nakanindot lang gyud, mga igsuon, kay sa tunga-tunga sa atong struggle sa problema or sakit, naa bitaw mga tao nga andam maminaw nato, mutambag nato, naay mga tao nga nag-atiman nato, presensya ilang gihatag, nidala nato sa kaayuhan. Mga igsuon, kinsa ning mga tawhana ang mitabang nato? Balik gani ta sa ebanghelyo. Kay dili man sila makasulod, gibuslutan nila ang atop ug sa tungod gyud ni Jesus didto nila gidala ang maong masakiton. Natandog kaayo ang Ginoo sa pagkakita niya sa pagtuo sa upat, mao tong giayo niya ang masakiton. Mga igsuon, balikon nako, who are these people? Buhi pa sila, ato silang pasalamatan personally. Pwede gani sa comment section, ato silang itag. Kung patay na sila, atong iampo sa Ginoo, atong ipasalamat ang Ginoo tungod aning mga tawhana. Bisan pagbuhi, let us thank the Lord for these people nga andam mikuyog nato, miuban nato, miatiman nato, naminaw, mitambag, midala nato sa kaayuhan. Kinsa ning mga tawhana, mga igsuon? Sama sa upat ka tawo nga mao'y nagpaayo, mao'y nagdala sa masakiton ngadto kang Hesus. Who are these people? Thank the Lord for them.